Gikalingawan ang usa ka bana tungod sa regalo niini sa iyang asawa ni adtong Valentine's Day. Wa panahuman ang Valentine's Day fever kay sa Tacloban City. Napuno sa hagak-hak ang balay ni Hughes Cooper Caroline dihang miabot ang iyang Daddy Roger sa kusina aron ihatag ang makalingaw nga regalo niini sa iyang Mommy Christina alang sa Valentine's Day. Ang regalo manggo daw ni Daddy Roger, usa ka bouquet sa flowers, chocolates ug Shrek nga stuffed toy. Sweet daw apan ang gikalingawan matud pa ni Mommy Christina kay kanawong mango daw ni Daddy Roger si Shrek. Sumala ni Caroline, komedyante gyud daw daan si Daddy Roger, maong kanunay sadya ang ambiance sa ilang balay. Ikaw kapuso, unsa ang makalingaw nga regalo nga imong nadawat ni atong Valentine's Day? I-hashtag YouScoop na kana.